Hapon sa inyo tanan-tanan, mayong aga. Hello guys, good afternoon. Ano yung mga manok? Ang mga manok ni Inday Ilongga sa Amerika. Ano na oras dere? Mayong aga. Ang mga manok oh. Ano yung mga manok nalingaw sila. Sa ara ang mga manok kadamo sa ila. Kruting, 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 kruting. Kruting. Kruting, kruting, kruting. Share ka na. Ayan. Mayong aga mga pinalangga. Mayong hapon dari sa amon. Hey! Slow down. Manguha ako sang gulay kay ano? Ay. Kadamo na sang ano. Check ko ang ampalaya ko dire kung ano. Good morning. I have to check. Don't roll there. Kanon ko yung ampalaya ko. Basi duro doon. Ay ko doon. Tatlulok adlaw ako. Ay kapanguha ang ampalaya ko di. Oh, basi. Bago lang ko panaog. Bisi-bisi gid. Si Inday Ilongga. Tanawan nyo ang ampalaya ko nagagapa sa ano ha. Kanami sang iya nga ugbos. Isa lang ako kailongga nga naga-star diri sa Amerika. Ang akong kinabuhi simple lamang. Kani mga palangga hindi na magduha-duha. Tanaw yung ano oh. Tanaw nyo ang ampalaya. Ang importante nga healthy kita. I have to get that. Kinanglan ko ng akwaon ang ampalaya. Kay nami nagisahon butangan sang. Damo pa na siya diri ba? Ari pa oh. Dako man oh. May isa pagid. Diri kampalaya. Ampalaya, ampalaya, ampalaya. Ano yung mga manok? Puros na lang tanay manok, ang amon nga likod. Kuruting, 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 kuruting. Nanara si Kano. Karoon lang ko mangwa ka, ano? Namon nga, kwan. Ta nyo sila, mga ilihawon, inatanan, atong dito sa sulod. Kita ko naman sa inyo ang amon nga mga kamanukan. Daman ay daw na. Muna kalingawan na ani kano. What kind of chickens are this, dear? What kind of chickens are this? Most of them are a Freedom Ranger. Freedom Range? Freedom Ranger. Ara Freedom Range daw. Kuruting, kuruting, kuruting. Mais. Barley with tama ng ilang ginakuan lang. Pure, pure. Sabuyan kalaswa. Ka mga panit-panit, ka mga prutas. Kuruting, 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 kuruting. Nara ang mga manok. Namon. So make use of your backyard. Amo lang ang manami kung ga-start ikaw sa country. Kay pwede ikaw kasagod ka manok. Don't roll there. Dear, watch steady please. Nan. Ito naman iya ang managa itlog. Na hapon na sila kay hapon doon mo. Aro. Nan, ang mga manok to sa sulod. Mga manok itlog sila to sa babaw. Nan, sulod na sila kay hapon na. Ginapasulod na namon kag tapos. Kung aga tapos nila pang itlog. Ginaano namon. Kuruting, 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 kuruting. Lagi na taon na scratch brains. Hey, oh, dear, look at this. What did you do? I don't know. It's the chicken. I'll get it. This fella. It was not in place. Oh, Holly! There you go. Kuruting, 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 kuruting. Kuruting, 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 kuruting. Kuruting. These are meaties.
Ito naman iya ang mga nagapangitlog. Shout out Mylene Luna, good morning. Sinira niya ate airline. Hindi sila ang sila naging tuntong ang mga manok nila. Kuruting. Diba? Mag-ihaw ka sang manok pag gusto ka lang anytime. Kaysa sa magbakal ka nga may injection pa ina. Area pure giningamon manok. Ang ginakaon niya mais, barley with and then gulay, hilamon. Aboy mo na din hilamon sila ginakaon na nila yaway napatawad pati lopo ginakaon nila. Where was the steak that was on the ground over here? And then those are the laying chickens. Hara sila. Sunod na kamti. Teddy, you stay there. Not going here? Out? Lagawa na sila. Salang ako kay Longga nga nag-star diri sa Amerika. Ang amon pangabuhi simple lamang. Ano gid ang imo sa kalibutan? Ang importante wala sakit. Makakaon ka sang manok nga wala sang preservatives. Amoy na ang kinabuhi ninday nga Ilongga. Kruting! Ari pang ibande kita niya. Namtamo sila. La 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 la. Kruting! Hey guys, how are you? Magagmay. Shout out, Christine. Good morning. Hapon diri sa amon. Manguha ako sang gulay. Payari naman ako diri sa manok. Live. Ara ang mga kamanukan. Uy, damo ni sila daw mga, I don't know, sobra siguro mga. Ako isa ka Ilongga nga naga-star diri sa Amerika. Nagapangabuhi sang inuma. Gani mga palangga. Mga buhi kita sang simple. Ang importante subong. Wala kita sakit. Okay, gonna close this. Ako isa ka Ilongga nga naga-star diri sa Amerika. Simple nga pangabuhi ang akon nga obra. Kuruting. Good morning, Ma'am Rorarin. La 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 la. If you find time, please lend an ear to the ordinary song. Ako si Inday Ilongga, naga-star diri sa Amerika. Ang akon nga obra, pero ang mga manok, amoy niya amon nga kalingawan. Tungod subong, ang mga pagkaon, hindi na safety sa aton. Gani ako nagatanom sang laswa, para ako permi guwapa. Nagakaon sang ampalaya nga ginisa, ang akon nga bana. Dulabi. La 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 la. Amo ini ang pangabuhi ni Inday Ilongga. Gani mga utod ko, hindi na magduha-duha. Magpananom sang laswa, para mangin healthy kita. Kung wala sang sudan,
Pamudyot ka lang sang dahon sang ampalaya. Ako si Inday Ilongga, mahilig sa laswa. Adlaw-adlaw nagakaon sang dahon-dahon sang laswa. Gani mga Ilonggo, magpananom na kamo. Ako sang ampalaya kay magisa ako, butangan ko itlog. Damo-dahon niya pa, oh, sayang ba ma-fall na tani, magdugay niya ako ng palaya. See? Ampalaya is life. Pangitsa ko na sa imo kung lapit ka lang, Megs. Biskan na madaha kita adobo namit na sila ba ko namit gidya sang karne mig sang akon nga manok abi mo lang nami gidya perte kita na creamies kapin pa bisan nga gisa ko ay makuha gali ako kamatis ay magisa ako ka ano nalipat ako ba magisa ako ka manok nga daw tinula. Oh, lupo Megs ka uyon ka lupo Megs. Hello migo ko nga Richard Sultan Matutom. Good morning sa inyo dira, maayong hapon. Hey, why you are there? Out! Now, Teddy? Teddy, out! Kita nyo, pati diri kilid-kilid nagatubo. Tanaya okra. Gusto nyo sang tagabang? Ang uha gali ako sang ano, ba kadamo na gali diri ho, sang gulay ho. Why doon ako kakadto, pinakadlaw. Ay, Lordy. May klase man ako kaina. Gani mga palangga, pananom gid kamo sang laswa. Oh, may tarong doon, doon. Para kamo mangin healthy, kag malayo sa sakit. Oh, talong is life. You see this? Why inisang ano, wala inisang spray ang akon nga mga laswa. Okay, tagabang, kadamo-damo sa Teddy, now, you are not going to eat that. Out. No. Oh, Diyos ko, ang akon nga patula. Pilalang kadaway ko nakuha. Oh, patula. Ang patula ni Inday Ilongga. Duha ko lakadlaw ay nakadtuan. Nagdaralag ko nun tana. Tuntong ang mga patula ni daw pinangbunot lang. Lagko doon. Nagkaragurang. Doon ay patula. Ang patula. Ako lang kadlaw ay nabuol, nagdaralag ko. Dito na. Pagka dasig, matala kayang patula, magdaralag ko man. Doon ka gagangmay panisin sa kadlaw, dagko doon. Patula. You like patula? Ang patula ni Inday Ilongga. Nga malaba-laba gid iya. Pero kung kanon mo, pirte gid iya ka malasa. Butangan mo ini katina pa para mangin manamit gid ang iya nga lasa. Amo ina ang patula. Kung gusto nyo, ang okra ko ng kragurang ay kinuo ko. Ang tagabang. Ang tagabang ni Inday Ilongga nga perte gid iya katambok. Kung kaunon mo, mahurohagpok. Madrodanlog, indit maruhagpok. Madulom dun ba, way pakukbuol ka akon nga, kamatis. Kay magisa ako ka manok. Ang manok ni Inday Ilongga. Pertigid kaduro, o akta nyo patula. Ang patula ni Inday Ilongga. Pertigid ka priska. Charan. Ayan. Da saluyot. It's a lot of saluyot. O, damo pagid sang tarong. Ang tarong. May araman ako nga potot nga tarong. Kita nyo, potot nga tarong. Namin isliceon. Kag ikwan mo lang. Ang tarong ni Inday Ilongga. Manamit gidiya. Ang tarong kung sugbahon, baw daw hindi ka magbangon. Pataka ng kanta ko mga plangga, pasensyahan nyo na. Manaan mo,
Ay pagid, may ara pagid. Up! Ang talong ni Inday Ilongga. Tanyo tagabang, who wants tagabang? Ang tagabang, pirte katambok. Dan. Ora na, nakakuha na ko tarong. Patula. Si Mara pa di tarong, mamuol pa akok mat. Say! Don't eat that over there. Go out. Go out, go out. Kita nyo, tagabang. Stadio. Induro ko yung tagabang. Wala mo. No, no, no. Go. Go, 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 go. Out. Teddy? Mary pa di kwaong ko na lang ning patulang ni. Basi linghod pa man eh. Oh, duro pagli ha. Ginoo ko. Ha? Duro pagli. Teddy, stop. Duro pa dali na magpa ko gunting, budlay balon. Ang patula ni Inday Ilongga. Pertegid ka duro-duro iya. Manami butangan sang tinapa. Ang patula ni Inday Ilongga. Oh, kita nyo dyan, duro pag-apo no. Magkaon ka mo patula. Kay bulong ini sa high blood ya. Okay, adrag ke gani ka tong isang adlaw ko diya binuok ta. Patula is life. Ang patula manamit man isampaw sa laswa. Gani mga pinalangga. Magkaon kamo sang laswa. Para magdugang pagid ang inyo pagkagwapa. Nyo? O, kita nyo? Tsura ko. Ang manok ni Inday Ilongga. Madamo-damo gid iya. Manamit nga itulahon sampawan sang. Char, madulom dun ba? Abuol do ako kamakuan, ho, duro pa ako. Alugbati, you want alugbati? Alugbati ni Inday Ilongga, maduro man. Parang lupo ko nga ginalaswahan perme. Kinakotol ko di kag itao sa manok ko. Kita nyo, duro dumay katumbal ko, nga bunga, para lakadlaw, ay ginuo ko. Gabi, you want gabi? That is for my laing. Mahimo pa tani ako, boss, pero may klase pa ako. Anuon ko na lang, ina. Oh, hara, alugbati. Laingon ko inaaraw. That is dagmay, udag. Himuon mo nga laing. Paborito ko na. Damo na da uyo, kauyon kakwan. Kalaing ko. Yeah. Masalado lang ako karo katumbal. Kag magkaon ka katumbal. This is banana pepper. Okay, that is banana pepper, guys. Ginagisa ko lang na, kag kanon. Ginagisa ko lang gamay sa olive oil. Pagkatapos, bitangan mo paminta. Kag asin, garlic powder. Ay, ti ano pa. Miyado data na usangon. Ja, mo ja, banana pepper. Ang banana pepper. Ay, ginoo man, nagkarabali na. Luro doon niya. Kita nyo hari pagid oh. Ali, mang laswatan nyo mga pelangga, mang laswa. Bell pepper, may ara man, oh, bell pepper. Like bell pepper. Bell pepper. Damo man, oh, ara. Pwede man ni siya ikuan. Inabulan ko man ang dahon kag ginasampaw sa manok ang katumbal, oh. Damo. Basta duha ka lang kadlaw din ikakadto sa garden ko, duro di Kita mo di duro do tanaan ang bunga, kaakon nga katumbal, oh. Hasta daw tatlo lak puno pa duro do tana, ha? Nami ni siya bisan na ikuanon mo lang i-slice kag kaunon ay sos tatom saladan. Duro ya bunga na. Madulom doon galing, ano dulang di bago ulit ako na naog di, kinapoy ako na tuyo, abi ako kaina. Mga nagturog ako halin sklahan. Karon, bawang akon gali nga laswa, duro doon. Kamatis ko gani ho, tanawan nyo bla, duro ho. Nagakaradunot lang ha. Those are tomatoes.
Tomatoes, tomatoes. Chararan. Ang laswan ni Inday Ilongga. Duro-duro gid iya. Ara ang kwan, oh. Di na ko kagidis kamatis. Ja. Oh, Lordy. So, duro do na buol ko nga kwan. Lupo, iwan ay pangwa pagali ko ang palaya. Duro dumaya ba kwan ka ang palaya. Ka ang palaya dali lang bla. Kang kwan ay cellphone ko kay mamuol pa ako ka ang palaya. Ay pa ko ilis dum nyo lang kay ilis ko. Wala mo dyan ay mamuol pa ako ka kwan. Ay mali. Dali lang kanong kwan ay akon nga. Baliskad. Muol ako ka ang palaya. Butang na nani yung cellphone da. Duro de ang palaya diri. Ang palaya. Mama pula. Ang palaya. Mama namit gidiya. Duro pa ko. Ngan mo ka itlog. Palaya. Taran. Ampalaya. You want some ampalaya? Ay, Lord. Maripas dalom. Ampalaya. Isang palaya. Palaya. Dan saya damo-damo yang pelayan apa? Palaya. Ampalaya mga pelangga. Kayaknya doro dan palaya ko. Ampalaya. Ang ampalaya ni Inday Ilongga. Pertigid ka masustansya. Ang ampalaya ni Ilongga. Manamit gid iya. Santaran. Hindi na makita. Madulom dun. Buwas duman. Tanyo, damo-damo na ako ng palaya. Ora na, oh. Ang palaya ko mga langga, oh, ang palaya. Madulom na diri, madulom ang palaya. Yung palaya. Kita nyo ang palaya ko, sang kaslupin duman. Wai pa ko pamuol ka kwan. Lugbati, o yun yung lugbati. Ay, ginoo ko, ano ko ni pangwaon ba sa mga kwan. Dulom na diri mga palangga, dulom na. Mangwa patani ko kamatis pay. Madulom dun. Ano dulang di kasi may mga patula pato sagwa. Ta mo patula kag tarong. Ara mo ina oh. Ang palaya. I just gonna tell my husband to bring a container and then get this stuff. Hindi ko kita kayang mga kamatis diya magisa ko manok pay. Lipat ako mamuol na turugan bitakon paghalin ko sa klahan ay kloy mako. Hindi ko kita kamatis. Ano diya pag gisa ko karong kakon nga manok. Madulom dun. Ano dulang diya pagbuol ko kayang kamatis. Hindi na ko kita. Kaya mabuolang ko kainog gisa ko para sa ampalaya. Kaya magisa ko kang palaya karon blonon ko ba sa klahan. Drapli. Namit na ba? Ampalaya kagakwan. Tayo nyo kamatis. Ang kamatis madulom din ba? Ako kita ka kwan. Anula da madakpan ko te. Amula da langan manukaw hay madulom da takon na turugan takon watak pamuol ka laswa dayon. Isa ko lang ni anay karon ng ano Ay, ginoo ko. Hello mga palangga, dulom dun diya. Di ko kita mabuol patani ko ka kamatis pay.
Turugan, takong kiinay. Wait, takong tinurugan. Duro kamatis. Sige lang. Memorize. Kung mabuol nga kamatis. Gagmay, dagko. Yan, duro man gapon. Kamatis. Igisa sa palaya kag sa kwan. Manok tani pay. Ilang sa uluhon ko la dya. Anuhon mo hay madilim din. Di ko makita. Oh Lord. Ang kamatis ni Inday Ilongga. Madilim din. Nakukita ka kamatis. Memorize lang. I-memorize ang kamatis. Tama na, naigo na. Naigisa ko sa palayanay. Buwas na lang ako magisa sa manok. I-marinate ko na lang kadali ang manok ko. Tapos galing. Ang problema kay maano pa ako. Aga pa kong bugtaw. Boss maturog lang ko. Aga pa magdigamo. Boss. Katagabang. Patula, kag tarong. Pabaol ko dyan kay kano. Hindi ko dyan madara. Kita nyo? Duro doon na ako nga baol nga patula kag tarong. Madulom dun. Madulom na. Just gonna ask my husband to get this from here. Come on, Teddy, let's go. Madulom na mga plangga. Teddy, come on. Ted, let's go. Teddy, where are you? Yang idok ko man. Ted, it's getting dark, my dear. Come on. Have to ask your dad to get that. To get those vegetables there. Have to check here because for sure there are some more patula here. Patula dir. Ang patula ni Inday Ilongga. Sigurado gid kita mo mara doon hagagruwa doon. Hay kanugor magduga karagurang sanda ba. Di mo kisam kita iba nagadaralag ko lang. Where's Daddy Holly? Where did he go? Patay doon niya kalubay ko. Pila lang ka ano ukra pag ano ay ko napamuol ay ginoo ko ano la boss ko man. Madulom na. Madilim ang iyong pinagkaitan. Huwag mabahala o kaibigan. Isinilang ka mang ganyan. Isang bulag sa katotohanan. Ligtas ka sa daradaran. Kuruting. Dear, I need a container of the vegetables there. I cannot carry it all. Would you mind to get it for me, please? It's on the table. It's heavy. Kuruting. Where's the container of the vegetables? I cannot carry it. I don't know where's Teddy. Where's Teddy? In the garden? Teddy, Where's he? you're probably locked him in the garden. Get the container of the vegetables, please. Let him out of the garden. Because I asked him to go with me. Can you get him? Okay, mga langga. Gabi doon diyak naman. No? Tanawan nyo. Ang bulan. Nan, ang mga manok ni Inday Ilongga sa Amerika nga gwapa. Kay sige lang kakaon kalaswa. Amo ina ang kinabuhi ni Inday Ilongga. Makaon kalaswa para magdugang ang iyang pagkakurapa. Okay, palangga, madulom din, di naman dyan makita. Bye-bye na mga palangga. Halong gid kita tanan.